Di ko man kapalong response ng mga anak, so ako yung response or si Tian. Siya ako na lang tayong nag-usap. Dako akong pagpasalamat sa inyong mga panghinaot, encouragement, mga tanan nga word nga magapadasig kanako, naya, papa, sa tanan, sa tibuok pamilya. Dako kaya akong pagpasalamat, nakita na ko ang inyong dako nga suporta, support. Kaya nakita na ko ang inyong pagka-madasigon. Kaya wala ang Ginoo, nadasig kaninyo karon, wala ka mo diri karon. Doon na mo dagang rason, doon na mo dagang kaluyahon, kay wala ginyo gisupak ang katong gingon sa Genesis. Gibuhat sa Dios ang tanan, aron ang kita nga mga katawan, kita ang moral over. Usahay kita nga mga tao, mabaliman na nato. Imbis ang kita nga mga katawan, kita ang moral over, bini kita ang magbuot kung unsa ang naa sa kalibutan, kita naman hinuon ang gibutan sa kalibutan. Kaya usahay mo na mahimong rason. Daghang rason, ang tao daghang rason. Pero praise God, salamat sa Ginoo nga niya karon kita tanan nagkahigo sa tungod sa gahom sa Ginoo nga naglihok sa atong kasing-kasing. Kanya hinaya dako ang pagpasalamat sa iyong mga mensahe nga gipaabot ni Naya. Kay amo pa man gini nga dako nga risgo na i-train siya. Naging sa verse Proverbs 22 verse 6, naging siya diri nga train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So, buot pasabot nga ang isip ginikanan, dako ang among buluhaton or tahas or task sa isip sa anak or sa among mga anak. Kay kami man ang nila, kami man ang train, kami ang para sila madasig, magbadasigon sila sa Ginoo, mag-alagan sa Ginoo. Aron dili sila mahisama sa mga sabihin ni Pastor Kadriha. Isod ay kaayo ang mga batanon karon, kay sa atong naobserbaran, ibis Bible ang basahon, cellphone ang mo'y giuna. Unya, ang rason po, kung ananay po ang bata, ang rason, ang Bible naa sa cellphone. Apan, kung imuhang kuagbase ang cellphone, yes na ang Bible, pero dagan siya og tentasyon. Kaya pwede man ka matintal nga. So, galing sa naroon na, kaya naroon ng words sa Ginoo siguro, di na wala. Pero kaniyang gitanaw, basi mosquito ni. Pero diya pakita nga usa ka challenge sa usa ka ginikanan nga ako kayo role sa iyang mga anak nga magdasigon niya ang anak na dili masalaag sa laing agyanan, dili maadto sa laing agyanan, dili magkinabuhi diya sa Ginoo niya. Dire na kaso na lang dalihon ni Papa nag-ingon sa verse sa Jeremiah 33 verse 3, nag-ingon, call me and I will answer you and show you a great mighty things when you do not know. Nag-ingon diri, ipahayag diri nga kung kita tanan naawit tay mga problema nga sa pakita nato nga magkaingon ta sa atong igsoon nga wala ni siya problema sa iyang pamilya. Ngayon, so, dili ka na tinuod tungod kay ang matag usa nato lagi na problema, isang unsa para isang pastor para isang lagi na problema tungod kay daghang kasi sa problema. Kanya nagingon dire nga kung naaman tay problema nga maabot sa atong kinabuhi, ato lagi sa pito ng Ginoo. Kay maong ginahatong sandikanan ng Ginoo man gyud. Kay kung musampit ka sa Ginoo, ang tanang butang iya gining ihatag, mga tingalahang butang, mga dagko, mga nga wala kang expect nga moabot din nimo nga imo din ang maangkon kung tawag ka sa Ginoo, kung ana ang Ginoo sa kasing-kasing. Salamat kayo sa tanang mga panghinaot, mga mensahe sa suon na dagan kong nadunggan, mga sari-sari, mga encouragement. Unahon kitang Ginoo, dili ang yes na agina sa Matthew 6 verse 33. Seek ye first the kingdom of God. Iba na siya ang tanang utang imaangkon gina nimo kung unahon nimong Ginoo, dili bailong Ginoo, bailong sa kalingawan. Dili ka maligo sa dagat, iba si mahubas ng dagat. Wala kay maliguan. Wala siya bitaw.
agira na itong susiyo, pero sa pag kinabuhi ang Kristoban, ato giunahon ng Ginoo. Kung unahon na to ang Ginoo, ang tanan, nga bisag wala na itong i-desire, maato Ginoo. God bless sa tanan o daghang salamat.